O manakan ninyo, Manasab kanimo. ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Mayaw ikaw, Ginoo. Usahan yana kahigayon maidaghang mga kobrador sa buhis ug mga makasasala nga miadto kang Hesus sa pagpamati kaniya. Unya ang mga pariseo ug mga magtutudlo sa balaod nagbagulbol nga nagingon. Kining tawhana nagabi-abi sa mga makasasala o nakigsalo pagani kanila. Tungod niini misugilon kanila si Jesus ug usa ka sambingay. Pananglit usa kaninyo may usa ka gatos ka karnero ug nawala ang usa niini unsa may inyong buhaton. Iyang biyaan ang kasyaman og siyam dito sa sibsibanan ug pangitao niya ang nawala nga karnero. Hangtod nga kini iyang makaplagan. O ginikakaplag niya niini, malipay siya pagayo. O iya kining pasanon o dadon pagbalik ngadto sa ila. Unya iyang dapiton ang iyang mga higala o mga silingan. O miingon siya kanila, maglipay kita kay akong nakaplagan ang nawala kong karnero. Sa ingon usab niini, sultihan ko kamo, nga mas dako ang kalipay dito sa langit tungod sa usa ka makasasala nga naghinulsol kaysa kasiwaman og siyam katao nga matarong nga wala magkinahanglan og paghinulsol. O pananglit usa ka babae nga may napulo katag sa kadako kawad-an og usa unsa may iyang buhaton. Magdagkot siya og suga og manilhig sa iyang balay og iya kining pangitaon pag-ayo hangtod makaplagan. Og inikakaplag niya niini, tawgon niya ang iyang mga higala o mga silingan, og moingon siya kanila, maglipay kita, kay akong nakaplagan ang nawala akong usa ka dako. Sa ingon usab niini, sultihan ko kamo, nga mangalipay ang mga anghel sa Dios tungod sa usa ka makasasala nga maghinulsol. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Mas ma-appreciate nato ang sambingay sa Ginoo kon atong ang balikan ang iyang konteksto, ang sitwasyon atong mismong panahon na ba. Gimension man ani kobrador sa buhis o mga makasasala. Pero actually, ang kobrador sa buhis, branded po ni nga public sinners. Ang uban nga public sinners, ani ka ng mga prostitutes. Ug daghan pa nga mga salawayon sa ilang kanang pananaw, nga ilang gihukman nga mga makasasala. Now, nganong masuko man ang mga Hudeo, albi ng mga Pariseo sa mga tax collectors, unsa may background. So, mahinumdum ta nga ang atong nasod nga Pilipinhon kaniadto nasakop sa Hapon, nasakop sa mga Katsila, mas lugay itong sa Katsila. Sa kapanahonan sa atong Ginoo, ang Israel sakop sa impero sa Roma. Nya, unsa may mahitabo kay part mapo na sa kanang tinguha sa emperador nga mudako ang iyang kanang ginsakupan ang iyang area sa jurisdiction kay na may maabot. Maumot na gahom power o wealth. So, mahitabo na katong Israel ilang pabuhisan. So, mo sita sila og kota nga abuton dapat sa Israel ang nga ikatampa dito sa Roma. Pananglitan, ang kota is 1 million. Gamay pa man to sa una. So, 1 million. Unya ang mga tax collectors, sila na diskarte kung saan pagpaagi nga makaabot sila sa kota, usahay kuno ko ng agianan, ila ng pabayarag buhis o muagay ka, agi ka na, so makabayad ka sa buhis kay di man po sila mahadlo kay na may mo support nila nga mga sundalo nga Romanhon. So diskarte gyud sa mga Pariseo kung saon niya pagkolekta sa buhis or makaabot sila sa kota nga gipangayo sa Roma. Pananglitan og 1 million ang maong kota, unya ingabot sila og 3 million. So tuwa ang 1 million, ang 2 million nila ha. So mao na nga, duha ka rason nga nang masuko ang mga Hudeo o Pariseo
sa mga tax collectors. Una kay nag-collaborate sila sa ilang kaaway kontra God. Nganong mo tabang man sila sa pagdumala sa pagpatigayon sa maong nason nga kaaway man sila. So collaboration. Ikaduha, kanibang sense of mura og selfish ra nga nadato sila at the expense sa kapobrehon sa ilang mga kaigsunan nga mga Israelita o mga Hodeo. So mo nay para sa ilang tan-aw ang usa ka kobrador sa buhis makasasala dod kalibel sa mga prostitutes o uban pang mga public sinners. So mo nay background. Now, karon kung imong tan-awon na sa espirituhanon nga pagtan-aw, tinuod jud nga kanang nakasala. So in other words, appeal sila sa giingon nga mga katawhan ni Yahweh nga nahisalaag na mura baog nawala sa panon. So mao na exactly ang gipresentar sa Ginoo nga sambingay kabahin sa usa ka karnero nga nawala o usa ka dako nga nawala. Kay mao man ni purpose sa Ginoo sa iyang paganhi sa kalibutan. Di ba kausa nga di miduol kaniya sa Syrophoenician woman kaming nasakit akong bata, iba kay imong ayuhon, isya gipadala man lang ko sa nawala nga mga karnero sa Israel. O tingnan datong babae pa nga, bisan gani ang iro, makakaon man sa mumho nga matagak sa lamisa. So in other words, klaro kayo na sa Ginoo nga ang iyang misyon para gyud sa Israel, para sa nawala nga karnero, nawala nga katawhan sa Dios, nawala in the sense nga nakasala. Kay expected man nga ang katawhan sa Dios, pinili nga katawhan sa Dios, buutan o mahinlo or balaan nya kay nakasala man sila, so considered nga spiritually nawala. So mo to'y goal sa Ginoo nga ibalik ang mga nawala. Pero actually halos tanan man mo inawala kay makasasala man ang mga Israelita pilipota sa nakalilain mga pamagi. Dagko lang tong uban, ang uban ginagmay, pero kitang tanan makasasala. Mo to'y goal sa Ginoo luwason ta sa mga kasalanan. But the good news is, napoy good news kay klaro lagi sa akong gingon nga ang goal sa Ginoo katong Israel. Pero sa iyang pagpakamatay, makita na nato sa kanang Eucharistic prayer nga miingon, kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo. Para to sa mga sa Israelita represented by the apostoles nga diha sa iyang Last Supper. Alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo. So imbis kadturang chosen people of God, ang primary nga purpose sa Ginoo, giapil pa juta tanang mga tao. So mo na good news diha. Kay imbis ang iyang focus unta katong Israel giapil pa juta. Kay mao na nga ang iyang pagpakamatay nagdala ka nato sa kinabuhi. Kay patayin man ta sa sala, kay makasasala man ta. Nya, adto gani kay giapil ta. So ingana ang kamaayo sa Ginoo. In fact, kanang usa ni sa mga butang nga wala ganahi ni Lucifer nganuman kay tungod manggod sa pagpakamatay sa Dios sa anak sa Dios kanato, giluwas ta niya sa kasalanan unya, pinaagi sa tong pagdawat sa bunyag nahimo ta nga mga adopted nga anak sa Dios. Just imagine, no? Murag gilabuan nato ang, in a sense, murag nalabuan nato ang anghel kay anak naman ta sa Dios, adopted children of God. Mao man ay epekto sa bunyag. Mao pa importante ng bunyag kay mahimutang mahinlo ta ug mahimutang mga adopted nga anak sa Dios. Mao na di madawat ni Lucifer matud pa. Mao tong rebelde siya, revolt nga naman kay tiabang ubos lang ta tong kanang level sa taos in terms of dignity. Na gilabyan nato ang anghel, gilevel up nato ang anak sa Dios. Mao nga si Jesus nahimo natong igsuon. Jesus is our brother. With God, our Heavenly Father as our Father. So mao nay magic or grasya nga nahitabo sa pagpagamatay sa Ginoo nya sa pagdawat ato sa bunyag na kompleto ang maong kaluwasan. Ang atong pagkabag-o isip mga anak sa Dios. Now, katong giingon nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ng mga sala mapasaylo. Kana mao ni ang matud ni Father Danny Wang, usa ka Jesuita nga theologian. Ingon siya nga mao ni actually ang kahulugan sa pulong nga Katoliko. Sa Katolikong simbahan ba mao na implikasyon sa Katolikong simbahan kay ang Katoliko kuno mao ni ang simbahan nga
nangandoy nga ang tanang katawhan, sama sa gimension sa Eucharistic prayer, ang tanang katawhan maluwas. Dili pareha ng ubang mga sekta nga mga sila kamiray maluwas. Kamo wa mo, wa may klaro. Labi na kamong mga Katoliko kadaghan mo mga idolatre. Daghan mo gisimba-simba, gipaka-Dios-Dios nga mga santos. Mao man ila pero kita wala. Mao bitan ang usa sa mga rason nga dinhi sa mong center bisag dili Katoliko dawaton nga ang mga poses nga dili Katoliko. Nga naman kay apila sa pangandoy o paninguha sa simbahang Katoliko nga maluwas ang tanan. Kay mao lagi na ang pinaka-goal sa Ginoo. Imbis Israel ang dato iyang giluwas. Imbis mao to yung mission, primarily ang Israel iyang giluwas ang katawhan. So mo nay naho kanang tigadungog man ko si Father Darwin tigdawat og mga dili Katoliko nya ang ahong kong gilisdan kay damo mo koy assistant nga kanang pirmi uban naho na koy assistant dito usa ga trabaho man nay mga panahon nga nay mga demand nga kanang magpa-deliverance so nya kinahanglan mo gana mo kumpisal karon mapasayon gamay ang among trabaho ba kay og dili mangumpisal kay na kontrolado man siya sa demonyo so while gyud na kayo nya kisa may pahawiron na ho basig maglajog me mo nang daghan kog balibad usahay pero kausa may konsulta kani Father Kabading Padre kanang ug sabi ni saya pa ko nga i-extend ba nato atong ministry sa mga non-Catholics ingon siya yes kay part yun na sa atong mission nga mutabang sa tao nga nanginahanglan although ingon siya nga ang sakramento para na sa Katoliko pero ang mga sacramentals pwede na i-apply nato sa mga non-Catholic. So, kanang panalitan, deliverance, dili man na siya sakramento, sacramentals man na siya. Mga bindita, mga kuros, mga oil, sacramentals man lang siya. Dili man, kaya ang sakramento para gyud sa mga Katoliko. And ang first, nga step is bunjag. Muna nga ang dili, ideally, dili ko dihilugon ang wala mabunjagi, isip Katoliko. O maapil sa simbahan kay para man jud na sa mga Katoliko, full member sa Katolikong simbahan. So, again, ipinumduman ta sa itong ebanghelyo, kitang tanan sa kailaing mga pamaagi nangawala. Kay makasasala man ta, dili ta maghinambog nga watay sa. Kay kitang tanan makasasala in different degrees. Kanang uban daggo, kanang uban ginagmay pero nakasa so gihapon ta. Kanang kung magunahon na tagdautan sa naman na kanang dili ta maayo mo tratar sa atong isikataw labi na tong mga nanginahanglan dako maguna sa nya gatuo man lata kini atong pagpamalikas sa maguna tanang mauton nga panghunahuna nga magduda ta sa atong isikataw sa maguna siya so in other words makasasala tang tanan pero ipinumduman kita nga kita ang gimisyon sa Ginoo sa kalibutan mao na nga pasalamat butan niya kay bao ang Ginoo nga huyang man ta so naay sakramento sa kumpisal. Mauro zo na makaluwas na to. Human primero nga makapaluwas atong kalag nga na itong pawak na sa kalaot ang bunjag. Kay pasayloon ang tanang mga sala. Niya kay human ta na bunjagi naama po ng struggle sa pagpaningkamot nga magkinabuhing matarong o balaan. Niya di kanunay man sa kadagang panahon nga nahimutang pakyas. So naa nang sakramento sa kumpisal. So importante din ang regular nga kumpisal. Labi na og natay makasala ta og bugat. Nya i-sustain ang maong spiritual nga kinabuhi pinaagi sa kanang daily or regular nga pagkalawat kay sustansya man na mura bag vitamin sa atong kalag aron mahimo kining tambok atubangan sa Ginoo. So pasalamat sa Ginoo nga wa ta biyae pero mo nagiingon nga ang tanan dunay katapusan kung mabot ang Ginoo sa iyang pagbalik ikaduhang pag-anhi sa kalibutan niya nagpabilin ta nga magahi nga gibalibaran nato ang grasya nga nagimbitar nato nga magbag-o anha ang problema kay uwahay na ang tanan ha o magabalik na ang Ginoo so samtang do na pa higayon maningkamot kita every time nga makasala ta dong lang ta sa kumpisalan kay ang maong sakramento giandam gyud alang sa mga naghinulsol.